Yeah, rappers. Title Voice Production. Yo, yeah. Oh yeah. Nigawas ko sa mong balay ug naglatagaw ug gilabyan kog motor samtang ako naglagaw ug sa paglingi nako ako nakapanghupaw kay ang iya lami pa sa syupaw. Grabe na lamang di jud matabang ako pagbati niya dili na mabangbang ug like jud nako iyang pinurmahan kay makalas gibisan ug naluya ko gikan. Sana nakita ka na ko na ibubog because baby you are so very hot. Imong porma mo ragpang guri ka pero di ko ka ingon iga. Nakita ka na ko na ibubog because baby you are so very hot. Imong porma mo ragpang guri ka mausa kong waitag ko nagtama. Grabe si Inday, grabe ko nga nakaangay. Labaw nagmo aksyon na siya giay ang iyang pakigol. It's so wonderful ug iya ka pristol murag be fresh nga mintol. Yeah, pagka niyang ninduta ug cute siya bisag medyo itungon siya. Inubanan pa sa dughang baling bukduha kung maako siya wana ko'y angay panganduyong pa. Sana nakita ka na ko na ibubog because baby you are so very hot. Imong porma mo ragpang guri ka pero di ko ka ingon iga. Nakita ka na ko na ibubog because baby you are so very hot. Imong porma mo ragpang guri ka mausa kong waitag ko nagtama. Oo naibog na ko nimo pag maayo wa nay limbong usag 2% ug bisag daghan nimo'y nagkagusto di ko pawani kay ako nimo interesado. Di ka na ko amasangan ug sulor ako nimo sa adlong tanan ug day mahitabo ra ng tanan kung imo kutugtan nga ako ang panguyaban. Sana nakita ka na ko na ibubog because baby you are so very hot. Imong porma mo ragpang guri ka pero di ko ka ingon iga. Nakita ka na ko na ibubog because baby you are so very hot. Imong porma mo ragpang guri ka mausa kong waitag ko nagpama. Nanggigil jud ko sa imong kanindot gusto ko sa imuhang bukton mo kumot ug di man baby gabisag kaghadulis nga grabe puti kaayong pero para nako ikaw jud ang mas maayo. Sana nakita ka na ko na ibubog because baby you are so very hot. Imong porma mo ragpang guri ka pero di ko ka ingon iga. Nakita ka na ko na ibubog because baby you are so very hot. Imong porma mo ragpang guri ka mausa kong waitag ka nagtama. Sana nakita ka na ko na ibubog because baby you are so very hot. Imong porma mo ragpang guri ka pero di ko ka ingon iga. Nakita ka na ko na ibubog because baby you are so very hot. Imong porma mo ragpang guri ka mausa kong waitag ka nagtama.